May pagawas ug pamahayag si Lapu-Lapu City ABC President ug Basak Barangay Captain Jasmine Daday Chan sa iyang social media page. Kabahin sa iyang mga biyahe abroad nga iyang gipost sa social media nga miani og mga pagsaway sa pipila ka mga netizens. Matud sa ABC President, buot lang niyang hatagan o katinawan ang post niya kabahin sa biyahe nila sa Europe nga regalo sa iyang bana kaniya. Og kausa lang usab sila miadto. Ang iyang sapot pinalitra online og kinaiya niyang magilis-ilis og sinina sa iyang mga posts. Maong daw makadagang higayon na siya nga nagbalik-balik sa Europe. Dugang niya aduna siya mga tinigom og investments. Kay sukad pa ni atong anaa siya sa college, gatrabaho na siya. Iyang gidasig ang publiko nga motambong unta sa iyahang soba kung state of the barangay address aron makita kung asa mipaingon ang taxes sa katawhan. Sa miaging adlaw, gimando ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagpahigayon og lifestyle check sa tanang mga government officials taliwa ning pagbuto karon sa issue sa mga flood control projects. Ubos sa Republic Act 1319 o mas nailhan nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang usa ka kawani o opisyal sa kagamhanan nga nakatigom og salapi o kaha kabtangan nga lisod mapalit gamit ang iyang suhulan matawag nga ebidensya sa nahimong kalapasan sa balaod. Gibisita sa RTV Balitang Bisdak ang Basak Barangay Hall diin naglingkod isip kapitan si Jasmine Daday Chan. Apan matud sa iyang mga staff nga mitambong kini sa caucus meeting kay may session sila karong hapon. Apan sa pagsusi sa RTV Balitang Bisdak sa ABC Building, wala dito si Kap Daday ug wala usab sa buhatan sa sangguniang panglungsod. Wala pa usab siya mo reply sa mga gipada nga mensahe sa RTV Balitang Bisdak aron unta makuhaan sa iyang habi.